The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 4:4 and Deuteronomy 8:3, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Romans 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. John 3:18, he who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Philippians 4:6-7, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, may your request be made known to God, and the God of peace, which surpasses all understanding, shall guard your hearts and minds in Christ Jesus. Philippians 3:20, all believers in Christ are citizens of heaven. And Revelation 21:4, the Lord shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more suffering, no more pain, no more death. The old things are passed away. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong naandan nga buluhaton sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, atong isugid ang tanan natong mga sala. Kay kung dili nato isugid ngadto sa amahan, kini mahimo lamang babag. Og ang Espiritu Santo nga mo'y magtutudlo sa kamatuoran, dili siya makatudlo o makalihok sa iyang ministry. Pusa 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O ialang kanimo higalang wala pa'y kalwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw malwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Therefore, sa hilo mag-ampo ta. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ninilay na sa mga adlaw nga imong ipadangat kanamo. Grasya kining tanan o Dios, dili kami takos nga mabuhi pa. Apan ang imong plano nagalihok pa man din sa among kinabuhi, mao nga ikaw nagasangkap pa kanamo nini gayunan nga kami makapadayon sa pag tuon sa imong balaang pulong, nga mao lamang ang kalanon sa among mga kalag. Salamat ning tanang grasya, o ba ni kami pinagis pagtudok na mo sa balaang Espiritu Santo. Salamat nining among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan
Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers o ang atong mga igsoon diyan ni Kristo o niadtong mga bag-o pa. Welcome. Giabi-abi kamong tanan aron magkayo sakitan ining atong tuon sa walang pulong. Just have an open mind. And God, the Holy Spirit, is going to make things clear to your mind about these things that we are taking up. Niya pa kita magadupot ni atong tun-anan nga giuluhan og the unfailing love of God. Ang way paglubad, way pagkausab, dili mapakyas nga gugma sa Dios. Okay, mao kitang nagdupot pupunta ni ining subtopic ni ini bahin sa Balaang Trinidad. Okay? Balaang Trinidad, the Blessed Trinity. Nga kini magahawan usab pagpaklaro pagdugang bahin sa kinaiya, pamaagi o pahimangno, kabubuton, tuyo sa Dios, plano sa Dios sa atong kinabuhi. Okay? Okay, karon atong ipadayon kining atong gisgutan, atong ibiyaan kagahapon bahin sa pagpadayag na karon sa Balaang Trinidad. Ang Balaang Trinidad gipadayag. Okay? So kung nandam ka na, ato ipadayon kini. First of all, dunay duruha ka mga panghitabo. Usa dito sa daang pagigsaad in the Old Testament ug ang usa diha sa bag-ong pakigsaad. Nagapatin-aw og tataw kanato sa pagkatinuod sa Balaang Trinidad. Sa pagtawag sa Dios kang Isiyas nga mahimong iyang ulipon. Ang maong propeta gipakitaan og usa ka dili kasagaran nga talan-awon sa langit. Okay? Diha sa Isaias kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 3 nagaingon kini. Balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing kamahanan. Nalukop ang tibuok yuta sa iyang himaya. Now, una pagyod niini, unas tanan. Ang tuig namatay si Hari Uzias, nakita ko ang Ginoo. Mao ni ang talan-awon sa langit nga nakita ni propeta Isaias. Sa tuig nga namatay si Hari Uzias, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka trono, habog og mahimayaon, ug ang iyang bisti milukop sa templo. Sa ibabaw niya nagbarog ang mga sirapin. May unom kapako ang matag usa kanila. Gitabunan nila ang ilang naong sa duha nila kapako ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako. Samtang ang lain pang duha kapako gigamit nila sa paglupad. So miingon sila sa usag-usa. Mao to akong ibasa di madugay. Balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan. Nalukop ang tibuok yuta sa iyang himaya. Isaias 6, 1 ngadto sa 3. Now, ngano mang nagbalik-balik man sa pag-ingon kining mga binuhat nga manulunda, mga anghel o balaan sa makatulo kay gayon. Ngano man. Sa ilang pagdaig, gitumong kini ngadto sa Balaang Trinidad. Tanawa ra gud, wa sila mag-ingon og balaan, balaan, balaan ang mga Ginoo sa tanang kabuhatan. Wala. Ang Dios tulo ka persona apan usa sa kinaiya. Sabtan na ha? Okay. Si Ginoong Hesukristo ato namang nasayran
maoray makita nga sakop sa balang Trinidad. He is the only visible member of the Blessed Trinity. Si Isaias, nakakita kaniya nga naglingkod sa iyang trono, ingon nga labing gamhanang kamanduan sa langit ug sa yuta. Labihan sa pagkamahimayaon, sa maong talan-awon, sa pagkabalaan ug pagkamasaligan sa Ginoo, nga sa ingon nasud-ong naong ug naong ni Isaias ang iyang kaugalingong pagkadili takos. Isaias 6 versikulo 5. Bisan pagluwas unsaon man ni Isaias o bisan kinsa makasasala, apil na kanato sa pagatubang sa balaan nga Dios o pagpadayon sa pagkinabuhi. Kung makita talang ang atong kaugalingon sa pagkatinuod nga kita nasayod nga gumikan lamang gayud sa kaluoy sa Ginoo nga wala kita maut-ot. Walay kinutuban ang iyang kaluoy, bag-o kini adlaw-adlaw pagkamatinumanon gayud niya. Lamentaciones 3:22 b ngadto 23. Unya, sa usa ka bahin sa kasaysayan, ang balang Trinidad gipadayag sa dili kasagarang paagi dinis kalibutan. Kining hitabua mao ang pagbautismo ni Ginoong Hesukristo. Si Juan Bautista nagmantala bahin sa unang pag-ani ni Ginoong Hesukristo o sa pagbautismo sa mga magtotoo didto sa suba sa Jordan aron sa pagpaila kanila ngadto sa umabot nga gingharian, future kingdom. Ug unya si Jesus mitungha sa isina ug mihangyo kang Juan sa pagbautismo kaniya. Dinha namusugot Juan nga siya'y mohimos pagbautismo kang Jesus, human ang Ginoo mipatinaw nga kinahanglang bautismuhan siya, meaning si Ginoong Jesucristo, aron sa pagpaila kaniya ngadto sa plano sa Amahan. Diyan sa Mateo 3:15 kini nagaingon, apan gitubag siya, kini siya si Juan, apan gitubag si Juan ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan kaniya. Okay? Now, ang pagbautismo ni Ginoong Jesucristo larawan kadtong daan sa krus, diin ang tanang pagkamatarong matuman nga mao ang Dios nga Amahan matagan sa katagbawan o sa pagpasiguli uban sa pagkamatarong sa anak. Kining mao nga biblikal nga pagsaysay nagalambigit usab sa doktrinas pagluwas nga diin kinahanglan nga ang manluluwas hingpit nga pagkamatarong aron malukat ang kagawasan sa kaliwatan sa tao gikan sa merkado sa pagkaulipon sa sala, slave market of sin. Yan itong nakalinlaing mga pagbautismo nga gisgutan sa Biblia. Ang pagbautismo ni Jesucristo maoray dili kasagaran. Ang maong bautismo nagapakita sa hingpit nga pagsunod sa anak sa kabubuton sa iyang amahan. Siya nga walay sala kinabubutong matinumanon sa pagpaila sa iyang kaugalingon ngadtos mga makasasala pinaagi sa paghukom kaniya dito sa krus. Ingon nga puli kanato, our substitute. Now,
Atol sa ritual nga bautismo, nahitabo ang dili kasagarang pagpadayag sa balaang Trinidad. Mateo 3:16 nagaingon, human gayod sa pagbunyag kang Hesus, mikawas siya sa tubig. Unya na abli ang langit, ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug bitugdon kaniya. Ang tubig, paminaw, ang tubig nagarepresentar sa kabubuton sa Amahan alang sa anak atol sa unang pag-anhin ni Ginoong Jesucristo, First Advent. Ilawom sa tubig, ginaila si Kristo sa plano sa Amahan alang sa kaluwasan sa tao. Sa pagtunga, dili kay pagtunga, ang pagtunga ni Jesus gikan sa tubig, ang Espiritu Santo, ang ikatulong persona sa Balang Trinidad, mipaubos ngadto kaniya sa dagway sa usa ka salampati. Lucas 3:22. Pinagi nining maong ilhanan, si Juan ingon man sa matag usa nga didto niya tungora sa way pagduwa-duwa, nasayod nga si Jesus matuod gayud nga anak sa Dios, ang ikaduhang persona sa Balang Trinidad. Juan 1:33-34. Diha usab sa Mateo 3:17. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Now, ang tingog sa pagsugot nagagikan sa Dios nga Amahan, ang unang persona sa Balang Trinidad. Busa, ang pagbautismo ni Ginoong Jesucristo, ang pagsugod sa iyang ministeryo, iyang ministry, dinhi sa yuta, ang tulo ka sakop sa Balang Trinidad, milihok nga nagbinuligay, nagbuligay silang kaugalingon aron sa panghimatuod sa pag-ila sa Dios tao, God man. Human sa tulo ka tuig, una pa siya mosaka sa langit, si Ginoong Jesucristo mitudlo sa mga magtotoo nga mo representar kaniya dinis kalibutan. Ang formal nga mga pulong bahin sa maong pagtudlo nagadala og pagtutok pag-usab sa Balang Trinidad. Mateo 28:19 gidugang ang italics. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Now, ang mga magtutuo, bautismuhan sa ngan, dili sa mga ngalan. Sa ngan, sa Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Sa ngalan ha, ngalan, usara. Sa ngalan nga na sa usarang pagkasama, Ginoo, diya sa Isayas 6:3, nagpamatuod nga ang Dios usara sa kinaiya apan tulo sa persona. Okay? So sabta kini nga atong pagpadayon sa paghisgot niini. Samtang ang gipakadak-an diha sa Isayas 6:3, anaaman sa tulo sa usa, diha sa Mateo anaa sa usa sa tulo. Okay. Ni pangutana. Unsaon taman pagsabot sa mga persona sa Dios? How do we understand? Okay. Unsaon man sa pagulagway sa atong may kinutubang sa labutan,
ang way kinutubang mga personalidad sa Dios. Unsa mang bokabularyo, unsa mang paagi sa pagbayloay ug una ang makapatin-aw sa tao niadtong normal nga lisod sabton. Usa ka paagi sa pagpadayag nga napiling gamiton sa Dios, Espiritu Santo, mao ang sinultihan sa pagpahiuyon nga nagagamit sa gitawag sa in English og mga anthropomorphism o anthropopathism. Now, gigamit sa Dios kining maong mga kaamgid ngadto sa tawhanong mga kinaiya ug pamatasan nga sa tinuod wa siya manag-iya og ingon. Sa tuyo lang sa paghatag kanato og kahinaminan bahin sa iyang Dios no kinaiya og kalagdaan. Ang in English nga pulong anthropomorphism. Paminaw, kini bang anthropomorphism nagapasumangi lang ngadto sa Dios og mga bahin sa katukuran sa lawas sa tao, sa tuyo sa pagpatin-aw sa iyang palakaw, o ang pulong pong anthropopathism nagapasumangi lang ngadto sa Dios og tawhanong mga pagbati, mga makusog nga pagbati og mga pangunahuna aron sa pagpatin-aw sa Dios ng mga lagda, mga buhat ug mga desisyon sa pinulungan nga gigamit sa atong tawhanong pagpanabot. Kasabot ka? Now, ang pulong amahan, pananglitan, usa kini ka anthropopathism nga nagadala kanato og kasinati sa konsepto sa amahanong relasyon, fatherly relationship. Ang amahan wa lamang magahulagway sa relasyon tali sa una o sa ikaduhang persona sa balang Trinidad, kundi nagahubit usab kini sa atong relasyon sa panimalay ngadto sa Dios nga amahan, pinagi sa pagkatao, pag-usab, okay? Regeneration, but pasabot nini, to be born again. 1 Corinto 11:3. Mao man usab ang mga ngalan, anak ug Espiritu Santo nagahulagway kanato sa mga tahas sa ubang mga persona sud sa pagka-Dios. Okay, atong isgutan ang Dios nga amahan. Ang Dios nga amahan, ang unang persona sa balang Trinidad, mao ang tagmugna ug tagplano. Diha sa balang kasulatan, ang amahan mao'y pangulo sa panimalay. Ito, 1 Corinto 11:3. Ang Dios nga amahan mao ang kahugpungan sa pagkaamahan ug mao'y labing labaw nga nagabuhat sa tanang butang. 1 Corinto 8:6. Ang titulo nga amahan naghatag og dakong pagtagad sa bug-os nga awtoridad sa unang persona isip tagmugna sa plano sa Dios alang sa kaliwatan sa tao. Juan 14:24 ug Efeso 1. Diha sa Efeso 4:6 kini nagaingon, may usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tao, but pasabot mga magtotoo. Siya mao ang labaw sa tanan, labawng makagagahom, ug nagbuhat pinagi sa tanan, pagkanaa sa tanang dapit, kinembot pasabot, ug anaa sa tanan, pagpuyo sa amahan. Bisan panini, ang Dios nga amahan, wala mohatag og paglapas sa ubang mga sakop sa balang Trinidad, makalidad man o grado, kundi kauban siyang managsama sa anak o sa Espiritu Santo. Didtos kaniadtong wa pa ang tanan. Ang amahan mimugna og medisinyo sa tanan nga dinha ng daan sa kaniadto
sa karon o ang umaabot pa. Genesis 1:1. Iyan ang gibutang ang sukaranan sa kalibutan. Proverbio 8:29. Giandam na ang mga elemento. Job 28:25 ngadtos 27. Gipahimutang na ang mga balod sa kadagatan. Job 38:11. Ang amahan nagatinguha sa paglalang sa tao. Genesis 1:26 o sa pag-atiman kaniya diha sa grasya. Episo 1:2-4, Episo 2:8-9. Ang tanan nga laraw o binuhatan sa amahan, mga pagpadayag sa iyang kinaiya. Okay? Karon, mao kadto ang pagpahulagway kanimo og pagpa-eksplikar kinmo bahin sa Dios nga amahan. Karon adto ta sa Dios. Of course, ang Dios nga amahan ni Jesucristo. Okay? Now, una sa tanan. Ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Jesucristo usa kini ka titulo sa unang persona. 2 Corinto 1:3, 2 11:31, Episo 1:3, Colosas 1:3, 1 Pedro 1:3. Now, kining maong titulo nagapakita sa relasyon tali ni Kristo ug sa amahan. Si Ginoong Jesucristo mao ang pagpadayag sa amahan, ingon man mao ang kinataliwad ang puntarya sa iyang plano. Juan 1:14, 2 Corinto 4:6, Episo 3:11, mga Hebrehanon 1:2. Karon, abrihing imong Biblia din sa Juan 1:18. Okay? Kung unsay giingon diha. Okay, akong basahon. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang pasabot, Dios nga amahan. Ang bugtong, pasabot, dili kasagarang pagkatao. Ang bugtong anak nga Dios, Jesucristo kini, nga pinangga kaayo sa amahan, mao'y nagpaila kaniya. Juan 1:18. Now, ang relasyon sa amahan ug anak dinha nang daan gikan pas kaniadtong eternidad nga nasod sa Dios nung dikrito. It was already inside the divine decrees. Juan 17:5 ug 24. Bisan tuod managsama sa amahan hangtod sa kangturan. Pilipos 2:6, ang anak nagabuhat sa ubos nga tahas aron sa pagtuman sa kaluwasang kabubuton sa amahan. Ang mga panultihon sama sa iyang bugtong, dili kasagarang pagkatao, anak, Juan 3:6, o ang bugtong anak sa Dios, Juan 3:18, kinahanglang sabton sumala sa talagsaon nga buluhaton sa ikaduhang persona sa balang Trinidad. Bisan Dios siya nga walay katapusan, nagagikan siya sa amahan aron ipadayag pinagi diha sa unod. Juan 1:14, Juan 8:42. Si Jesucristo mao'y bugtong na tao dinhi sa kalibutan nga walay kinaiyang makasasala. Siya lang ang nahimugso din sa kalibutan nga way kinaiyang makasasala. 1 Pedro 1:19. Pinaagi sa birhen nga pagkahimugso. Virgin birth. Salmo 2:7, Isaías 7:14, Mateo 1:23. Ug maoray kalifikado nga makabuhat isip puli aron hukman tungod sa mga sala sa kaliwatan sa katawan. Isaías 53:4-6, mga Hebrehanon 9:16 ug 28, 1 Juan 3:7
Now, ang Diyos nga amahan sa tanang magtotoo. Okay? Isuwat na diha sa imong notebook o sa imong iPad o diha sa imong alimbatagan. Ang amahan, unang persona sa balang Trinidad, amahan sa tanang magtotoo. Okay? Now, sanglit ang Diyos nga amahan, mao may tagmugna sa kaluwasan, the author of the plan of salvation. Ang tanang magtotoo, personalmente, o sa kangturan, may relasyon ngadto kaniya, pinagi sa bag-ong pagkatao, new birth. Efeso 1:5, Efeso 3:14-15, Efeso 4:6. Gitawag kitang mga anak sa Diyos. Kitang mga magtotoo. Juan 1:12, Galacia 4:6-7. Sukwahe sa nailhan ng gituhuan sa kadaghanan nga pagkaamahan sa Diyos, sa tanang tao sa kalibutan, ang Diyos, paminaw, ang Diyos dili amahan sa tanang kaliwatan sa tao. Juan 8:42 o 44. Kundili, amahan lamang siya sa tanang magtotoo. Ilhagi na. Ang pagkasakop sa panimalay sa Diyos, dili automatic, kundili resulta kini sa usa ka yano nga lihok sa pagtuo kang Ginoong Kristo. Simple faith in the Lord Jesus Christ. Galacia 3:26 nagayon, pinaagis pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa paghihiusan ninyo kang Kristo Jesus. Na isip mga sakop sa iyang panimalay, makasangpit na kita sa Dios pinaagis pag-ingon og amahan. Roma 8:15. Sama sa bisag kinsang mahigugmaong mga amahan, ang Diyos nga langit nung amahan, nagasangkap sa unsay labing maayo alang sa iyang mga anak. Mateo 7:11. Ang tanantang mga gikinahanglan natagbo o gisangkap sa tumang kabuhong didto pas kadiadtong wa pay katapusan, pinaagi sa Diyos nung dekrito. Through the divine decrees. Isip garantiya ni ining mao nga pagsangkap nga dayon, ang Diyos nga amahan, wa lamang magapuyo sa sulod sa matag magtotoo, kundili personal pagayong nagapasalig nining naasoy mga panalangin. Nanas Juan 14:23, Efeso 4:6. Kining mao nga mga grasya nga panalangin, nagalakip na sa tanang mga gasa nga gihatag ngadtos magtotoo diha sa unang hugna, first phase of the plan nga maong kaluwasan. Sa ikaduhang hugna, phase 2, lakip ang mga saad o doktrinas Biblia o kadtong ihatag na unya didto sa ikatulong hugna, the phase 3, didto na sa eternidad. 1 Pedro 1:4 nagaingon, usa ka panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw ang iyang gitagana didto sa langit alang kaninyo. Na ato naman ning sige og hisgot nimo sa inheritance nga giandam na sa Dios. Giandaman ta ang mga magtotoo, iyat ang mga anak. Sama sa tanang mga anak, kita makasasala o mupakya sa atong langit ng amahan, di ba? Ug mao nga kita pagpantunon sa atong amahan alang sa atong kaayuhan. Mga Hebreano 12:5-11. Hinoon, andam kanunay ang atong amahan sa paghangop sa iyang mga anak aron mahibalik kita sa atong pakigambitay sa dihang mobalik kita ngadto sa iyang plano, pinaagi sa pribado, diretso nga sugid
ngadto kaniya sa atong mga sala. Primero Juan 1:9. Di man ina unsa ka manungdanon kanang 1 Juan 1:9. Mao kini Yahweh sa atong pagpahibalik ngadto sa atong pagkiumbitay sa Dios. Karon adto ta sa paghisgot bahin sa Dios nga anak. Okay? Si Ginoong Hesukristo. Siya si Ginoong Hesukristo dili kasagaran nga persona sa universo. Una sa tanan, si Ginoong Hesukristo ang ikaduhang persona. Maoray makita nga sakop sa Balang Trinidad. He is the only visible member of the Trinity. Juan 1:14-18. Juan 14:9. Nailhan siya ingon nga Dios nga anak o Ginoong Hesukristo. Ang iyang titulo Ginoo nga sa Grigong pinulungan Kurios o Yahweh sa Hebrewanon. Kurios, K-U-R-I-O-S. Nagamantala sa iyang pagka-Diyos. Ang Jesus nga ngalan nga mahimong hubaron og manluluwas mao ang ngalan sa iyang pagkatao ug nagapailan sa iyang buhat sa kaluwasan alang sa atong kaayuhan. Mateo 1:21. Ang titulo nga Kristo nagkahulugan kini og ang usa ka dinihugan o Mesiyas nagahulagway sa iyang mga katungdanan pagkapropeta, pagkapari o paghari ngadto sa Israel. Ingon nga talagsaong persona sa universo. Si Ginoong Hesukristo na nag-iya og duruha kay kinaiya nga nagkahiusang dili mabuwag diyas gitawag og hypostatic union nga walay pagkawagtang o pagkasagol sa nagkalahi nga pagkasiya nga walay pagkawala o pagbalhin sa mga hiyas o mga kinaiya. Ang pagkahiusa usa ka personal ug dayo na. It's eternal. Siya walay pagkakunhod ug matuod siya nga tao diha sa usa ka persona hangtod sa kangturan. Roma 1:2 ngadto sa 6, Pilipos 2:6 ngadto sa 8, 1 Timoteo 3:16. Nagahupot siya sa matag kinaiya sa pagka-Dios ug may relasyon siya ngadto sa laing duha ka sakop sa Balang Trinidad. Dios nga Amahan ug sa Dios Espiritu Santo. Isaías 48:16, Juan 1:1-4, mga Hebrewanon 5:5. Now, Dias Colosas 2:9 nagaingon usab kini. Kay ang tibuok nga pagka-Dios ana kang Kristo sa iyang pagkatawhanon. Ingon nga Dios, si Ginoong Hesukristo anaa sa tanang gahom, Mateo 28:18, na nag-iyas kinabuhi sa iyang kaugalingon, Juan 5:26, naghatag og kinabuhing walay katapusan, Juan 10:28, mupasaylo sa mga sala, Mateo 9:6, Marcos 2:7, ug mohukom, Juan 5:22, ingon nga anak sa Dios, Roma 1:1-4, si Kristo mao ang tukma nga larawan sa himaya sa Dios nga Amahan. Okay? Mga Hebrewanon 1:3. Sa talagsaong mga okasyon sa iyang pagtuki bahin sa iyang kaugalingon isip anak sa Dios, gihukman siya nga nagpasipala, Juan 10:33, ug gihulga nga patyon, Juan 5:18. Daghang mga tao nga
nakadungog sa iyang pag-angkon sa iyang pagka-Diyos o Mesiyas nga kusganong misalikway sa maong pag-angkon. Ingon nga anak sa tao, Lucas 19:10. Si Kristo mihupot sa pagkasusama o sa porma sa tao, Pilipos 2:7. Iyang giatagan o gibugaton kining maong titulo sa mas kanunay kaysa uban niyang titulo atol sa iyang ministeryo dinis kalibutan. Sanglit, dinha naman sa kanunay ang iyang pagka-Diyos, Juan 1:1. Iya na karong gipunting ngadto sa unsa may bag-o o kinahanglan usab nga masabtan ang iyang pagkatao. Mateo 1:25. Atol sa iyang pagkinabuhi dinhi sa yuta, si Jesus misinati og pisikal, intelektual ug espiritualong pagtubo. Lucas 2:40 ug 52. Naibal-an niya ang pagbati o kakapoy, Juan 4:6, ang pagkagutom, Mateo 4:2, ang pagkauhaw, Juan 19:28, ang pagsuway, mga Hebreanon 4:15, ang pag-antos, mga Hebreanon 2:18, ug ang pagkamatay, Lucas 23:46. Sa dihang ang Diyos tao, okay, God-man, misulti diha sa in English nga hypostatic union, gikan sa iyang Diyos nung kinaiya. Si Kristo mitumbok sa Diyos nga iyang amahan. Sa diyang misulti siya didto sa krus, gikan sa iyang tawhanong kinaiya, iyang gitumbok ang amahan nga iyang Diyos. Mateo 27:46, cross-reference Juan 20:17. Apan ay ang pagkatao, wa gyoy pagkakunhod o tibhang gikan sa iyang pagka-Diyos ni gikan sa pagkahisama niya sa amahan ug sa Espiritu Santo. Juan 5:23. Si Jesus tataw nga gipadayag diha sa daang pakikisaad, sama sa una, ang magbubuhat, Genesis 2:7, cross-reference Juan 1:3 ug 10, Roma 11:36, ug Kolosas 1:16-17. Ang ikaduha, ang anghel sa Ginoo, Yahweh, Genesis 16:10, Genesis 22:11, mga maghuhukom 13:17-23, cross-reference Juan 1:18. Ang ikatulo, ang Mesiyas o ang usa nga dinihugan, anointed one, Salmo 2:2, Daniel 9:25, cross-reference Juan 4:25-26. Gibalik-balik siyang gipadayag nga Yahweh. Ang bag-ong tugon, the New Testament, nagasulat sa iyang ministeryo ug nagapalapad og dako sa atong pagsabot bahin sa iyang persona ug buhat. His person and work. Now, atong isugutan ang iyang pagpakatao. Now, ang pagpakatao sa anak sa Dios, ang iyang pagpakahimong tawhanong lawas, ug ang gitawag sa English og hypostatic union niya, mo'y lintunganay nga sukaranan sa Kristyanismo. Aron mahatag ang kaluwasan ngadto sa kaliwatan sa tao, gikinahanglan sa anak nga mahimo siyang matuod nga sakop sa kaliwatan sa tao. Maong nagpakatao siya. Ang may hingpit nga isip hingpit nga kabubuton niya ug dayo na nga Dios, dili siya mahimong hukman o mamatay sa krus. Okay? Unsa gayud kakaibulungan ang gihimo sa magbubuhat
nga mipatig ubos siya tumbas sa iyang kaugalingong binuhat sa tuyo nga iya kitang ituboy tupong sa kaugalingon niyang dapit sa kaymayaan. You see? Sa pagsabot na sa hustong panahon, Galatia 4:4, si Jesucristo kinsa gipanamkon pinagi sa Espiritu Santo ug nahimugso pinagi sa usa ka birhen. Lucas 1:31-35. Nagpakita siya ingon nga tao. 1 Timoteo 3:16 ug mipuyo uban kanamo. Juan 1:14. Atol sa iyang ministeryo dinhi sa yuta, iyang gipadayag ang himaya ug pagkasayod sa Dios sa tanan. Marcos 9:2-8, Lucas 9:29-35, 2 Corinto 4:6. Apan mianhi siya labaw sa tanan sa pagbutyag sa gugma sa Dios. 1 Juan 4:9-10. Ang kinalabwang kamatuoran sa naasoing gugma mao ang krus. Roma 5:8 nagingon, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Bisan ang iyang pagkaway sala o hingpit nga kinabuhi lamang, dili makaluwas kanato. Ang iyang mga milagro nga mao'y nagapakita sa kaligunan sa iyang pagka-Mesiyas, nakapabintaha lamang sa pag-antos pagkinabuhi sa pipila. Aron iyang ikatanyag ang kaluwasan ngadto sa tanang katawhan, si Jesucristo kinahanglang muhimo nga unod. Mahimo siyang unod aron sa pagpuli sa atong dapit ug paggahukman tungod sa atong mga kasalanan. Ang hingpit walay sala nga pagkatao ni Jesucristo kinahanglang mobayad sa silot tungod sa atong mga sala. Kung sa may ito'y bayad, di man ta makakabayad. Siya ang may voluntaryo sa pagbayad sa silot tungod sa atong mga sala. Ang silot nga gipahamtang sa Dios tungod sa sala mao ang espiritual nga kamatayon, spiritual death. Pagkahimulag niya gikan sa Dios ubos sa paghukom. Genesis 2:17, cross-reference Genesis 5:3-5, Roma 5:12. Aron mabayran ang maong silot, si Ginoong Jesucristo isip atong puli, kinahanglang mupasan sa mga sala sa kalibutan diha sa iyang pagkatao o paggahukman sa Amahan. Mateo 27:46, 1 Pedro 2:24. Labihan sa pagkapait ang pag-antos ni Ginoong Jesucristo samtang iyang gipasan ang mga kasalanan sa kalibutan nga gipandungan sa Amahan. Ang paghingutas sa iyang anak o gitabunan ang bungtod sa Golgota o hingpit nga kangit-ngit. Lucas 23:44. Human hukmi sa Dios ang matagsala, kaniadto karon ug sa maabot pa. Si Jesus mityabaw sa pag-ingon tapos na. Juan 19:30. Si Jesucristo midawat sa pagkaagi o espiritual nga kamatayon alang sa tanan. He met this spiritual death. He experienced it. So nahingpit ang buhat sa kaluwasan. Gumikan yan to. O niya, pinagi sa iyang kaugalingong kabubuton, iyang gibuhian ang pisikal niya nga kinabuhi. Ang pisikal nga kamatayon nagabuwag sa lawas gikan sa kalag ug sa tawhanong espiritu. Apan dili gayud kini makapahulong sa pagkamatngon sa kalag ug sa espiritu.
Sods tulo ka adlaw o gabi human sa paglansang nila ni Jesus sa krus. Gilubong ang lawas ni Ginoong Jesucristo. Lucas 23, 50-53. Ang iyang tawhanong kalag miadto sa paraiso. Lucas 23:43. Ang iyang tawhanong espiritu, human spirit, miadto sa presensya sa Amahan. Lucas 23:46. Silang tulo kasakop sa balaang Trinidad. Dinhay bahin sa pagkabanhaw ni Kristo. They have contributed to the resurrection of Christ. Human sa tulo ka adlaw, ang pagkalabaw makagagahom sa Diyos Gamahan, mga buhat, 2:24, Roma 6:4, Episo 1:20, Colosas 2:12, 1 Tesalonica 1:10, ug 1 Pedro 1:21. Ang pagkalabaw makagagahom sa Diyos Espiritu Santo, Roma 1:4, Roma 8:11, 1 Pedro 3:18, o ang pagkalabaw makagagahom sa Diyos nga Anak mibanhaw sa pagkatao ni Jesucristo gikan sa mga patay. Juan 2:18-21, Juan 10:14-18. Si Jesus gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan, Roma 6:4. Kinsa mibutang pagbalik sa iyang tawhanong espiritu ngadto sa iyang lawas didto sa lubnganan. Siya gibanhaw diha sa espiritu, 1 Pedro 3:18. Sa dihang gibalik sa Espiritu Santo ang iyang kalag didto sa iyang lawas. Ang Dios nga Anak midisenyo o mibuhat sa iyang kaugalingong binanhaw nga lawas. Colosas 1:16. Si Jesus mibangon gikan sa lubnganan, Mateo 28:6. Uban sa iyang kalag ug espiritu nga nagkahiusa sa usa ka himamahimayaon, walay pagkamatay nga lawas nga binanhaw. Siya lamang ang tao nga gibanhaw sukad masukad. Okay? Ang pagkabanhaw ni Kristo uban sa iyang mahimayaong lawas, nagagarantiyas umaabot nga pagkabanhaw sa kinabuhing walay katapusan sa tanang magtotoo. Sabtag na, fellow believer. 1 Corinto 15:22 o 23 ngadto sa 54. Atol sa pagkatao sa Dios, ang pagkatao ni Kristo nahimong ubos pa kaysa mga manulunda. Apan gumikan sa iyang pagkabanhaw, pagsaka o paglingkod sa iyang pagkatao, nahimo ng taas o labaw pa sa mga manulunda. Mga Hebrewanon 1:4, Hebrewanon 2:9. Kinahanglan nga muuna ang iyang paglansang sa dili pa siya mahimaya. Ang krus kinahanglang mao'y muuna sa dili pa ang purong-purong. Meaning, the cross before the crown. Ato ni padayon ugma. Ayaw say pa ang pagsunod niini sa sunod natong paghisgot niini, atong isgutan ugma ang iyang paghimaya. Magampo ta. Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamon niining imong grasya nga mga pulong nga mong masabtan kini o Diyos pinagi sa balang Espiritu Santo. Salamat o Diyos sa imong pagpadayag sa imong kaugalingon. Pinagi sa ining doktrina nga mong gisgutan. Naot nga kini mahimong panalangin, among gamit kini sa among adlaw ng panginabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat ning tanan. Among Bible study through the YouTube. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan
sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.